Nangita ang Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development o PICARD og mga local breeder nga anda mamuhi og darag native chicken dinhi sa Negros Oriental. Kining programa gilauman nga makadugang og panginabuhi sa mga mag-uuma. Ang darag chicken ang improved breed sa Panay native chicken. Ato silang gi-purify na uniform ang ilahang physical characteristics, predictable ang ilahang production performance, and mahimong consistent ang ilahang product quality. Mas daghang maitlog ang darag native chicken matag tuig nga maabot ngadto sa 120 ka itlog. Insakto pod sa timbang ug unod ang darag kung itandi sa ordinaryong Bisayang manok. Kaabag sa PICARD sa pagpromote sa pagbuhi og darag native chicken sa lalawigan ang Silliman University College of Agriculture. So Silliman Agency would provide breeder darag native chicken to as many as 200 farmer adopters throughout the province. Giklaro sab sa PICARD nga dili ini usa ka genetically modified species. Sa mga interesadong mamuhi niini, gihangyo sila na moadto sa Silliman University College of Agriculture. Mao kana ang maayong balita dinhi sa Negros Oriental. Kini si Roy Anthony Lamota.